Naara. Naara siya, naara siya. Naara siya. Bakit siya mulupad? Bisag duol na ko. Mo itom iyang color. Itom siya color. Tapos, na-change ang, naara siya, naara. Oo, naara. Naara siya. Bakit siya mulupad? Naglupad-lupad siya nako, naglupad-lupad siya nako. Ay, katingalahan ni siya, eh. Na butterfly, ya. Naglibot-libot siya nako, glupad. Naara, naara. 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 Nilupad siya, nilupad.